lang, no? Hawang kung wala ang pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios na kanayon nga dili kita mabuhi sa tinapay lamang, sa pan lamang, kundi na kinahanglan usab kita sa pulong sa Dios. So ani ang atong pagatun-an ana sa Galacia 3 bersikulo 1 paingon sa 5. Apan sa dili pa ta magpadayon magampo na kita mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga buhi angtod sa kahangturan. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pag-uban, pag-unong meaning among prayer meeting, Lord. Salamat nga naghatag kag kalampusan, kadaugan. Salamat sa mga katubagan nga imong giandam Ginoo ug among gidahom gayud ang imong katubagan kay mao man gyud kana ang maghatag ka namo kaayuhan Ginoo. O meaning kagabiyon padayon namo gihangyo ang imong balaang espiritu nga magauban, magaandam, magagiya sa matag usa ka namo Ginoo. Kay wala kay mahimo kung wala ang imong tabang, wala ang imong pag-uban. Magapanalangin ka sa matag usa ka namo Ginoo. Dalaygon ka o Dios, gamit ta lamang ang imong instrumento, maghahari ka sa akong pag-share ni ining kagabiyon karon Ginoo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen o Amen. Okay, mga igsoon, nagapadayon kita no sa paghisgot sa pulong sa Dios dinhi sa Galacia. Galacia kapitulo 3 bersikulo 1 paingon sa 5. Nagkanayon sulat ni Apostol Pablo no sa taga Galacia, lilamdagan sa Balaang Espiritu. Ngayon dinhi pagkabuang-buang gayon ninyong mga taga Galacia, kinsabay naglamat kaninyo kaunta gisaysayan naman kamo sa daya gayon mahitungod sa kamatayon ni Jesucristo dito sa krus. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Pagkawala gayon ninyo'y hunahuna, nagsugod kamo diha sa Espiritu sa Dios. Buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Ayaw akong ingna nga wala lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu o sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo. Ihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati ug tuo kamo sa maayong balita? Sumo na ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan ug ato kining giuluhan o dayag kaayo ang gibuhat ni Kristo Jesus. So masabtan nato dinhi mga igsoon nga dili tiaw ang kasuko nga gibati ni Apostol Pablo no kay nakabuhi gid sakit nga pulong no kanang word nga buang no? Taga Galacia no dili lang yano nga taga didto ang iyang gisulatan kun dili address kayod kini nga sulat alang sa mga Kristohanon didto kanila nga mga nakadungog na nakadawat ug nakasinati ni Kristo no? Apan mga igsoon ang unang punto nini nalingla sila ang giunsa ka nga klase nga lamat nga lingla bala ka nang hypnotize no nga maayo man gid pagkaanod maayo man gid nila pagkadala ingana mga igsoon ang mga piki ang mga mini no kuhaon gid nila ang huna-huna sa tao ang kasing-kasing buhaton ng tanan no parehaan nang namaligya nga balay-balay no sulod sila kabalayan ug ila gayong tinguhaon nga dili sila mogawas nga dili gid sila mapalitan makaingon din na sila nga nakapalit ka lagi sa ang nakapalit pod nga tagbalay makaingon nga ambot nga nung nakapalit ko wala magplano mapalit unta no? Saan ko mana una mga igsoon mapalit no mapalit man ta kay hindi kinahanglan nato na pud ang budget pero kung mailad na gani makapalit bisan dili need o dili pud unta para ana ang budget no sama sa bitin no nga milinglag ang iba nga hayahay na unta ang ilang kahimtang apan tungod sa madanihon no madanihon makailad nga pagtintal sa bitin nalingla si iba na diha na nahagbong sa sala ang tao no
Kini nga mga paglimbong, no, mga pamaagi ni Satanas kay dili man niya kaya nga pugnan ang atong kaluwasan. Ang kaluwasan sa mga tao sa Galacia pinaagi ra gyud sa pagtuo, ang iyang paningkamot na mapugnan panalangin, pagtubo pinaagi sa pagtuo, no. Giklaro ni Apostol Pablo nga gisaysayan na sila sa dayag, no. Dayag na gid kaayo, kumpleto na gid kaayo nga makaingon ta nga ang tanang ingredients sa gospel, ang kaluwasan naa na, no. Ang gospel that saves, sulid nga kamatuoran, sulid nga pundasyon, no, na hatag na dayag na kanila, tin-aw na kaayo ang kamatuoran, no. Sama sa atong mga mata, no, panahon nga batanon pa, tin-aw pa kay atong mga mata, panahon nga medyo blurred na, kailangan nag-antipara, no, kay blurred na ang ilang vision kay Ginoong Hesus. Bisan dayag kaayo pero dili na nila nasapawan na. Murag katarat nga nanay kinahanglan kahigon ang sina makasapaw sa mata, nakasambol sa mata para mobalik ang katin-aw. So, ang vision nila kang Ginoong Hesus, no, ang iyang mga gibuhat kanila medyo nihanap na. Ang gitudlo ni Apostol Pablo, ang kaalam, no, panabot, no, o sa atubangan nila, no, mga igsoon gipasabot kay ni Pablo nga wala man nila nakita literal ang paglansang ni Ginoong Hesus dito sa krus, no, apan ang kamatuoran mahitungod ni Ginoong Hesus, ang mensahe sa paglansang sa krus ug ang kahalangdon sa iyang gibuhat alang sa mga tao. Tin-aw nga gibuhat alang kanila. Klaro kaayo nga kini ila gayong nakita, gani ilang mang nasinati, no? Kay ang aktual nga pagkakita sa kamatayon ni Jesus nahimong walay kapuslanan nganuman sa aktual nga kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus daghan man ang nakasaksi, gatusan, linibo, no? Apan kadaghanan nagbiyay-biyay man lang kaniya mga igsoon. So muna mga igsoon, daghan kayo, dayag kayo ang gibuhat ni Kristo Jesus, apan nalingla sila ug dayon gibalikan silang pangutanan ni Apostol Pablo ug dinhi ang atong ikaduhang punto nga sila gipa-evaluate ug balik ang ipatimbang-timbang kanila. Sa verse 2, giingon ni Apostol Pablo, karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi sa pagpamati o pagtuo sa maayong balita? Ibalikan sila pangutana, nadumduman pa ba ninyo ang insakto, no? Pagtuman ba ay makadawat, no? O nakadawat ay nagtuman. So taang matag usa kung asa ang hugot ninyo gituhan ug mao kanay maggiya kaninyo ngadto sa insakto. So nagbuhat ba kamo binuotan ay mo suportahan sa Dios o gihatagan sa Dios una sa grasya, pagtuo ug mosunod pa ang ubang mga panalangin. Sa atong hinumduman, no, niini atong titun-an karon, gibasa karon, pamalandungan karon nga nadawat una ang grasya, no, kay ang tanang tao dili maka-response og insakto kay spiritually dead, spiritually blind. Muna ang mag-una ang grasya sa Dios kaya na makabaton pagtuo diha mapasaylo, mapasipuli ngadto sa Dios o makadawat sa balang espiritu ug ang tanang package niini nga panalangin, no? Lakip na pinagka kuan kayo precious ang eternal life, no? Walay bugto, walay katapusan sa kinabuhi, no? Dili gyud makadawat sa espiritu sa Dios kadtong nagsalig sa pagsunod sa mga kasuguan, mga tulumanon, no, mga relihiyon, no, o kagulihong paningkamot aron kahimutan o maluwas mo igsoon. Sa verse 3 gani gingon diri pagkawala gayud ninyo hunahuna, nagsugod kamo diha sa espiritu sa Dios buot ba ninyong tapuson kini pinaagi sa inyong kagalingong gahom pagkabuang walay hunahuna, no? Grabe sakita. Mga sakit ng mga pulong, no? Tungod sa ilang kagahi sa ulo, no? Na sinati sab kini ni Moses, no, sa dihang nasuko po siya sa mga tao, no? Imbes niya idaitol ang sungkod, iya na hinong ibunal, no? Nga muna mga iso dili na license, no, nga ato po di-apply kay gani gipasidan-an man kita nga dili mo hingalan og kwanggol sa atong isig ka tao, no. So remember, no, nga grasya ta naluwas, nalamdagan,
nagsugod punta nga kung giingnan sila buang kita pud mga buang kay wala saktong pangunahuna atubangan sa Dios kay spiritually dead, spiritually blind. No? Apan kini sila nakadawat kang Kristo Jesus nga kinabuhi nga Kristohanon, nakitaan sa mga ebidensya sa ilang pagtuo, pankusog kaayo ang bira sa kaaway. Kung atong tinambanon gayon kani sila kung mag-prayer meeting, no? Na testimony, no? Daghan na kayo ni silang testimony, nga gitubag sa Ginoo, gibanan sa Ginoo, no? Gigiyahan sa Ginoo, panining panahon na, no? Naanod sila tungod sa mga lamat ning mga mini nga mga magtutudlo. Para sa una, no, naay leader sa nagkauban nato, no, nga nadismaya, nakaingon sa yung mga member, no, pila na mo katuig nga simba, Bible study, prayer meeting. Wala gyapon kausaban, no? Wala na niya nakita nga naay ginagmay kausaban pero tungod sa kasuko, no, iya na natabunan. May tabuan na mga igsoon. Magarbo na kana, murag makaingon na nga tan-awa ko, tan-awa si kuan, dako kausaban, no? Dili na kana grasya, no? Kaya ang grasya maangkon sa mga mapaubsanon. Kung padayon ta nga magpaubos, mosamot pa gyud ang grasya nga ihatag sa Ginoo. Kay mo man ang saad nga mohatag sa grasya ni antong mga mapaubsan. So paubos lang kanunay kay grasya man ang tanan naton angkon nga kausaban. So amen mga igsoon. Apan sa side ni Pablo, no, nindot man nga makita man nato nga si Pablo nagpaubos, kalma, malumo, no. Gani permita maka lagyan nato ang iyang mga sulat nga sige niya gi-mention nga gihigugma ko kamo pag-ayo, no? Grabe. Pero okay man, no. Apan tungod kay ang mga tao na mas malumo pa kuno ang ilang ulo kaysa ilang kasing-kasing. Ang ilang mga unahuna mapasibuon kaayo sa sayop, no? Dili mga biblikanhong kinaiya. Walay paghunahuna pag-ayo aron makita kung tinuod ba kini o dili, no? Sumala sa Biblia og kana nagpakita pagkatimaan sila dili pa gyud hamtong, no? Sama sa usa ka bata, makita kag bata, no? Bisag unsa ra man iyang isubo, lipat ka, bisag unsa lang iyang isubo, isulod siyang baba, no? No? Pareha sa una, no? I-cleaning ko sa akong mga gamit sa pagga-guard, no? Sinya, kung di pa sinawan, gamitan ako polish, no? Metal polish, no? Tingala ko, asa man to kung parts, ano kung insinya, kulang mag-isa. Tuwa na days, baba sa akong baby, no? Yan na, no? May so, ang bata, sama sa kabata, bisag unsa lang isubo sa baba. Yan na ang mga wala pa gyud naghamtong wa pa ligong baruganan, wala pa pundasyon, no? Nanauntay makita nga pag kinabuhi nadawat na nila ang dayag nga kamatuoran apan wala pa gyud sila mulambo, no? So bisag unsa na lang isubo og dawaton. So muna nga nahinaykan sila ni Pablo, no? Nahinaykan sila ni Apostol Pablo sa mali nga pagtulon-an nga ilang gisubo, ilang gidawat. No? Sa verse 4, ayaw ako gingna nga wala lamang di ay kahulugan alang kaninyo. Ang tanan ninyong kasinatian, no? Ang ilang kadaghan sa ilang mga testimony, mga kasinatian, no? Kung unsa sila gipalingkawas sa Ginoo sa mga problema, unsa sila pagluwas, no? Sa verse 5, sa paghatag sa Dios kaninyo sa espiritu sa iyang pagbuhat sa mga milagro diha kaninyo. Gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati o mituo kamo sa maayong balita? Sa mapawalay kahulugan lang ba ang tanan, no? Ang mga milagro sa Dios sulod ug dayag, no? Nadawat ang espiritu sa Dios kapasayloan, wala ra ba naibili ang nabuhi spiritually, nagpuyo sa sulod ang balang espiritu, naghatag bagong kinabuhi, wa mawan-an ba nagbili? Mapadayonong pagpamuhat sa Dios aron paglig-on, pagdasig, pagtabang aron motubo ug mulahutay, no? Mahamtong pinaagis ta ba sa tabang sa balang espiritu mawan-an lang ba naibili, wala laybay kahulugan, no? Dayag na ang mga taga-Galasya nga nakadawat, no? Sa Dios sa balang espiritu pinaagi sa yano nga pagtuo, no? Kaya ang balang espiritu dili man ganti, wala man sa Bible mabasa nga ang balang espiritu mutungha kung ikaw matarong, matinud-anon sa balaod, perfect sa balaod, no?
ang balang espiritu mo tungha madawat pinaagi ra gyud sa pagtuo sa Dios, pagtuo sa gibuhat ni Ginoong Hesus, no? Muna ang mga Tagalasya nagalibungan, no? Sa pangguna-una ang espirituhanong pagtubo pagkahamtong makabuot man pinaagi sa espiritual dili sa tawhanon, no? Yano nga pagtuo padayon, yano nga pagpadayon sa pagtuo pabilin diha kang Ginoong Hesus, no? Sama ba nga gisulti ni Apostol Pablo nakadawat mo dakong gasa sa Espiritu Santo sa Dios pinaagi sa pagtuo karon padayon day mo sa pagsalig sa inyong kagalingon gahom, no? Kundili padayon diha sa pagtuo sa Dios diha sa pag-ampo, no? Mao gid na ang atong ipadayon bisan unsa nga opinyon para sa uban nindot paminawon, maayo paminawon, reasonable, no? Pero kana nga opinyon makuha gani, no, sa himaya ug mopuli sa sakripisyo ni Jesus dili ang ngayang dawaton, no? Ang ngayang kasilangan ng klase nga opinyon, no? Ang ngayang nato sabton tuuhan ang tinuod nga mensahe sa paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi aron dili ta malimbungan sama sa nahitabo sa Galacia mga igsoon. So atong application no atong challenge ni mga igsoon, no? Si Pablo man gani no? Nag-share siyang nag-share sa ila. Grabe pa yun ang ilang kasinatian. Ang milagro sa Dios. Nalingla pa gani gihapon. Sa time po ni sa pagministry ni Jesus, no? Siya na ang kamatuoran. Siya pa yun ang nagwali sa ila. Apan wala sila mudawat, no? Nakakita sila apan buta sa kamatuoran. Kita pa mga igsoon. Busa, no? Challenge atong pagdasig ng kagabion. Dot-dot yun ta sa Ginoo. No? Sa makananayon nga paggahin sa pag-ampo. Simple na kayo ang word nga pag-ampo pero kinahanglan ato gid ikinabuhi. Dot-dot sa Ginoo muna atong dili ta magpadayon sa atong kaugalingong gahom kay nagsugod ta sa atong pagtuo diha sa Ginoo. Pag-ampo ta. Kung padayon nato padayon ta diha sa atong pagtuo, sa atong pag-ampo aron malikayan mga lansis, mga lingla sa kaaway. Dili ta motutok kanila kun dili kanunay ta motutok kang Hesus diha sa pag-ampo, pagdebosyon ug uban pang buluhaton nga related sa espirituhanong paglambo mga igsoon. So sa atong conclusion, no, dayag na kaayo ang gibuhat ni Kristo Jesus o siya kanang sa English pa clearly portrayed, no. Puro bag dako kayo nga billboard nga gibutang sa sentro kayo sa syudad, no. Publicly displayed aron pirmi makita ug madumduman sa mga tao. Pero kana atong i-example gilag way labaw pa ni ana kadayag sa kaayo nga gibuhat ni Kristo Jesus sa matag usa, no. Kung tinaw klaro nato si Jesus ug ang gibuhat sa cross tungod sa gugma grasya ug kaluoy dili kita basta-basta malingla, no. Kung malingla man tungod kana sa kumpiyansa ug ang nasinatian sa Galacia dakong lison kanato na dili kita magkumpiyansa timbang-timbangon nato kanunay pamalandungan ang dili matupngan nga pagkamaayo sa Ginoo sa matag usa kanato. Amen ba mga igsoon? Ang matag usa ba kanato nakasinati sa pagkamaayo sa Ginoo? Amen mga igsoon. Dalaygon ng Dios, mag-ampo kita. Labing gamahanan nga Dios, among amahan. Daghang salamat sa imong buhing pulong nga among nadungog karon. Himo Lord God nga kini mahimong buhi sa among mga kinabuhi. Pinaagi sa tabang sa imong balang espiritu Ginoo. Tabangi kami nga ang among pagpadayon isip Kristohanon gikan sa pagtuo padayon kami sa pagtuo. Huwag padayon kami nga Lord palawman pa Lord ang mga buluhaton Lord sa pagtubo na mo espiritual among palambuon Lord disiplinahon diya sa pag-ampo, pagdebosyon, pamalandong, pagsangya usab sa uban. Gamiton na mo Lord ang mga kahimanan
aron Lord ang kaaway, ang mga mini nga magtudlo dili magkalingla, dili magpadaogon gani kanamo. Salamat sa gahom nga imong gihatag kanamo sa tabang sa imong balaang espiritu. Kini among tanang pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.